Asa mo to siya gaw eh, sa'yo mo kiniwalang kagwang? Pangitaan sa nako be. Basim na po kay makita babae daron. Uy, bay. Eh, tao ka? Nangita ko sa akong gagaw ba? Sa'yo mo kiniwala sa balay. Kita ka? Ako ka bantay. Sa'yo bago kayo kong gawas. Good. Sabay na lang ako dali bay. Pagkatao sa nang atong gagaw bay. Magtutuon to. Magsugo ko man ko. Sige, nagod bay. Dira nagod sa na ano? Tara, tara. Tara. Patani ba na binamay man? Sa mga gabi, di ka katabi. Palagi na lang ba akong nananabig? Nag-iisa na lulumbay sa kwarto. Para bang wala na sa ating bago. Uy, doy. Uy, kahoy ron. Ano nang chicks ni mo tong niagi? Wala na may ato yung bulag na may. Bila mo gula ko ang priority ato god. Dali ara no? Baguro naman siguro manag-uyab guro ato bay. Bagura jud. Sinsa na kayo bay ah? Imo dito nguyab katakantahan pa nako. Akala ko ikaw yakin. Totoo sa aking paningin. Maglalaho sa delen. Kira eh. Nag-away pag may ato nga time. Kaya tirada og chicks ang kagwang god. Nagduwa pa kabalo ba nga makuha ba niya dili? Alam mo kung kabalogan nga yaman ditong uyab day. Pinana mo sa niagi god dagan daw sa kachat. Pero wa si uyab. Tama rin ako. Ito niagi ni ana siya. Pinapakilig ng buang bro. Nari to uyab day. How'd mo jamming? Tikon ging dako. Pwede na dito ako tiradaan kay wala naman mo ato. Ano na bahala to eh. Ay, ito mo ganyan mga gaw. Tama din no? Tara kay, napungilak mo po ba? Palit, di ako naman paliton. Sige tara. Ikaw bay, sabay ka? Dira ko bay. Dira ka? Dira ko. Di mo, una rin eh. Sige bay. Yo. Palitar ang kapihan do ah. Jangan kambyo. Uy, ikaw. Kamo. Diyan na namin nangita si mga ba? Di gikan day. Kape nga pil ta. Ah. Muna gago na ako bay. Ay, PG day. Happy. Di. Niya, kuha na ko kay magpalit ako ba? Nakita naman may gagaw. Sige. Palit ako, dili ako. Tama, pesta. Tara. Ano yan sa mga amigo gawa? Bagluya lang isa karon. Ay. Bulag naman sila ni Indoy good. Mo ni Indoy sa kuha. Yun na, neksturyahan na yun. Sure gawa? Tayo. Ikaw. Ako na naman ba? Sige nga, ikaw. Dolo na ako gaw. Kabala gaw. Nga ikaw gaw. Ngape sa pugko gaw. Pag-init pug tubig. Sige gaw. Tuwa na ako ni gaw. Ay, mananagig pangape. Basta nga sa agaw ito no? Kuhan baka ito niyan, chicks. Tuon sa ako, be. Uy, gaw. Kuha lagi mo gaw. Ginsan mo gaw. Yun yan eh, ako gaw. Hi, miss. Ikaw nga ito nagsayo-sayo sa kwarto ni Agi, no? Oh, ako to. Kaya nabalitaan po na ako ba nga nagbulag dahil mo sa akong migo dahil sa sundoy. Tinood to? Oh, tinuod to. Nasakpan mo ba na ko siyang cellphone nga daghag babae? Ah, sakita dahil no? May pagsakuha na lang ka. May 20 years na ako uli uyab ba? Dili lagi kuya, dili man ti ka bet ba? Dili, di ko ni mo bet ha? Ganun, dili mo ko ni mo bet ha? Dili lagi ko sa imo ya. Sabay sa ka ba? Kasaan ta karon? Sige ya, musabay na lang ko sa imo ha. Naaraman dahil na, padugay pa. Buangan mo gawin mo. Ganito yung gamit tong tudlo ko sa mga gabi eh. Tayo gaw apet na kung makaulig din sa gaw. Gapon yung kauyab gaw. Gaw, murag malas, masiguro ka ni gaw. Grabe. Mga babae din no? Hindi mo, pasakit babayad rin gaw eh, so tinood lang gaw. So ngayon mo kauyab gaw. Pero sige gaw na ako yatag sa mga gaw. Sa man ang gaw? Di ko matuog, di ka kauyaban ni gaw. Patay gaw. Pusil man agaw. Sige na. Nasaan mo na ako nagaw? Magamit na maligaw. Huwag di masugot. Tiyo di. Eh, nasispido ta nagaw. Tinarong man ako agaw. Hindi ba ligaw? Kaya gana na mo gaw.
Kasi napreso to, wala tayong nundan na nagaw. Babae, Robert, ito gaw. Ah, sige. Ikaw, seryoso mo yung kanay mo ah. Taguan sa lang kanay. Sabihin na nagaw, kasi bubuto pa na, Rod. Ya. Wala na ako na pera sa mga gininamod tagaw eh. Ikaw anong putok. Lakaw, magod ka. Tinuod siguro itong giingon ni Agos gabi sa kuwabay nga tiunan daw. Kuha sa daw na ako ng putok be. Pero gamit gini sa kuwaba. Kani. Kuhaan sa na ako ni. Dili siguro na ako sa perbalon. Sa na ko eh. Nagaw, ato na me. Sige gaw. Kuha na ganyan, buang na miya na. Gaw, ako na ba katudlo na gawa? Sir Blessing, gaw! Gaw! Ha, matagaw, nga wala matiligo gaw. Balik diya pa na itong saninaw. Kailan mo, Samuel, sir? Ako sir. Nanay patag ang kapitan, day. Sa managaw. Mun manigaw. Tubangon din mo nigaw ba? Dili gid pwede dili mo na tubangon. Bahala ka gaw eh. Gaw. Patay. Tungod siguro ni sa babae ba, nitugan siguro sa plano man ni agaw bay. Siya man nagtudlo sa kuha. Hindi mo tabangan. Go! Tabangan ko, go! Go!